Mateo Kapitulo 21. Karon, unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan. Dong, trabaho karong adlaw didto sa parasan. Mitubag siya. Dili ko mo trabaho. Apan usab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan, miadto sa manghud, ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya. Oo, muadto ako. Mitubag siya. Apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha, ang mituman sa buti pabuhat sa amahan. Sila mitubag. Ang magulang, Unya si Jesus miingon, Sultihan ko kamo nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae una pang makadawat sa panalangin sa paghari sa Dios kay kaninyo. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag aron pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Apan wala kamo mutuo kaniya. Ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae hinuon mao'y mituo kaniya. Apan kamo, bisag nakakita namo niini, wala gihapon maghinulsol o mutuo kaniya.